Motorcycle rider ug duha ka mga angkas niini samdan human mibangga ang gisakyang motorsiklo sa gikasugat nga AUV sa may ML Quezon Highway, Barangay Suba Basbas, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Sa kakusog sa impact, nangalabay ang tulo ka mga sakay sa motorsiklo nga sila si Helbert Pajardo Radok, Alvin Rosales ug Argel Cabargada. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Traffic Enforcement Unit nga nagsubay sa managlahing lane sa ML Quezon Highway, Barangay Suba Basbas, ang AUV ug ang motorsiklo. Apan mikurbada ang motorsiklo ug mi-overshoot kini sa lane nga gisubay sa AUV. Hinungdan nga nahitabo ang aksidente. Nahiagom og mga samad ug bunog ang duha ka mga angkas. Samtang ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Helbert ang nagrabihan kay gikatahong nabali ang kamot ug tiil niini. Ang at fault ato, ma'am, ang katong motor gid, ma'am. Kasi siya may ni lapas gud sa kuan. Nga sa siya ni sud sa lane sa Mahindra nga right of way. Matod ni Police Staff Sergeant Rodolfo Sudaria, traffic investigator, nga posibleng nakainom ang motorcycle rider kay ila kining natimahuan atol sa ilang pagresponde. Subay niini, adunay pahimangno ang mga otoridad. Kung makainom, di lang gid mag-drive. Padayban lang sa kanang dili kainom. Nya hinahinay lang. Nasamot na kay gabi man to, ma'am, nya. Kanang dili na kay traffic ba. Mo nang pakusog na yung dagan. Mao nga bisag dili traffic, hinay lang gud, kanang control lang gyud nimo ang imong dagan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merontina, GMA Regional TV Live.